Hello guys, good morning. Ano nang tayo mga guys? Niak pa ko diri sa may bye-bye. Ato makita guys nga doon na mga tao nga nanabo. Ugusan na yan ni guys ang ako mga labasiro. Kagabi guys daghan kay og bulinaw na malangrim Na malangrim og panagko guys. Ambot og naabaka toy kuha. Ato tong subayan ron guys kay labas jud kuno nga paon among gigamit gabi og doon na ba kay sud ron ang dagat atong subayan guys. Sayo. Uga ko damo. Kay kini pong panagko guys, labing tinuod kung managko lagi ta. Kung wa jud isda nga mukaon sa tong paon, wa jud jamo. Ug wa jud mamsa nga makakita sa atong paon, wa jud jamo di jud sama sa gagbay jud guys nga kung dunay mga mayukmok mukaon sa paon, makakuha jud di sama jud anang mamsa nga uway mamsa wa jud jamo. Atong tan-aw ni guys kay nang mansa man si Mister tong subayin kung makakuha ba sila. Gadubol ni sila si Alex ani guys. Murag naawa-awahi ko ani gamay guys. Naunsa? Nakatumod na sila pero sige lang mga atong subayon. Atay nasiro dek ang pinanan. Bawra nga sang buo. Ginoo, labasas paon ra ba? Dos 4 are dito sa ato. Ha? Uy, dako amag nakuha day. Ha? Dos 4 are. 3 gramos minawaan. Wala lagi madato aning timbangan jo. Tembo mao. Gitimbang naman, yagi otro patimbang ng otro. Ito ganitong bay. Gusto sila mo palit atos bay. Oo. Ako gipirin siya mo hanjo pa. Ito nga nagkilon. Sa Ibo na kuhaon ni isda. Ang pirig. Ang anak mana. Kung ako kay ba o pilay timbang sa atong timbangan ato. Yang lamang kon.
Isang pambot. Sige. Hindi ba matausa? Kinsa na. Jamo! Oo. Ikaw di ay. Sisipuan.